Ako ipakita inyo guys. So karon guys, naay gi kuan guys, na ako'y challenge accept guys. Nga natunong pod guys nga gitagaan bi og saging sa amo ang silingan guys. Actually guys, dili man jud ko mukaon jud saging guys. Kay ya ang gihatag pa jud ni saging guys kay kani among silingan ba guys, manghihatagon kaayo guys og saging. Nya di ra ba jud ko ganahan muka og saging guys. Nara diri guys gihatag sa among silingan guys. Nara guys. Lain po kini among silingan hatag og saging kay binulig. Na binulig guys. Muni guys nga hinatag sa amo ang silingan. So naigihatag guys. Dili man gyud ko mukaon pud og saging gyud guys. Sa gani ngalan aning saging nga guys. Sa gani ni tundan. Tagaan mi sa amo ang silingan og tundan guys. Nya lain ra ba kaayo guys kay binulig guys ang gihatag guys. Nya iyon ko muka og tundan nga saging guys. Ang mukaon mo ko katong mga lakatan, katong mga social good nga mga saging good guys. Pero magud akong ganahan. Pero kani manghatag na lang gani no. Kana pud untang manghatag pud, kana pud untang nindot nga saging. Pahatag-hatag niya. Ani pa jud kadako Kamo guys, tagaan mo sa iyong silingan og saging guys. Ganahan mo guys? Ganahan mo muka og saging? Tara guys, saging gihatag. Di jud ko mukaon ani ba? Iya, mahatag pa jud among silingan guys, binulig pa jud nga saging. Kulang na lang guys nga kuan. Padala ang punuan guys. Na. Saging guys Pero di man ko kumukaon jud saging jud. Na. So lain daw nato kuan guys, panit. Hindi jud ko mukaon jud ka saging jud oy. Kahapon sa tuig hatag sa among silingan kahapon. Mangga. Mangga de no? Tagaan natunong pud among silingan guys nga manghatag nga kabalo siya nga dili ko mukaon og mangga. Dili ko mukaon og saging. Kung kaon ka jud ang mangga de guys, akong hinumduman. Ara guys, ang mangga guys, mo din naghatag sa among silingan kahapon guys, ning mangga ha guys. Nga, ning ani mga pagkaon guys, dili man ko ani mukaon guys. Labi nagsaging guys, na di jud ko mukaon ani. Kato among silingan kahapon guys, kay gihatagan man ko, gitagaan man mig saging, kabalo man gyud nga dili mi mukaon og saging guys. Nganong gitagaan man gyud mig saging guys. Kani pong mangga guys, kabalo gyud na among silingan nga dili jud mi muka og mangga. Pero gitagaan mig mangga og saging, nga dili mi ani mukaon. Ako ra di ay. Sa maning oy saging. Napad yung mangga. Katubit tong panita ni guys.
nga butangan og tuyo kay kuan pa man siya dili pa man kay siya hinog. Nga ito nung jud sa among silingan guys nga hatagan mig mangga nga dili mi muka og mangga. O napay saging o tagaan po mig saging nga dili mi muka og saging. Tara guys, ang saging guys. Na dayon abi po niyo guys kay kaingon na lamang yun na among silingan nga kanang kuan na gyud kaini ba sobrang kaayo na gihatdan po mig kuan guys kaning bugas nga mais antaw na to guys. Kita na po ini guys. Kita mo bugas nga mais guys. Maklaro na guys. Ang bugas mais. O diba? Mais yun. Kaning mais guys. Kanunin rami ang kanang mga kuan bitaw guys. Kanang dili kapalit og humay. Kanunon ranig manok guys. Sa uban gaani. Klaro mo guys ang mais. Sa uban gani guys. Itula ra nagmanok. Tagaan mi sa ang silingan o bugas. Silod rin guys o. Silupin. Tagaan mi bugas na usin. Dili man mi muka o bugas mais guys. Na. Daghan kay gipang hata guys. Nya. Dili mi ani ganahan mukaon. Saging. Mangga. Dayon. Bugas nga mais nga masayang rin diri sa balay guys kay mga lata ra ni siya guys kay dili ni walay mukaon ani guys asa ni mangga na adlipo ni butang og tuyo kay hilaw-hilaw man ni naon ni kutsilyo ba. Pero agi ninyo nga sulayan ako kaon ang saging guys kung lami ba yun ni. Na mautag lami lagi guys. Ano mong silingan? Aghatag-hatag gani mong sunod. Kanang kuan pod. Kanang kuan man di guys. Lami man di ay. Lami di guys. Kana among silingan nga kusog ka imong hatag. Sigihan nyo kada adlaw kay lami man di ay. Hindi mo na isaging da guys. Din ang mangga. Sigurado ko ani guys. Nga di siya kumukaon ani. Di siya kumukaon ani guys. Kay perti yun yung asluma. Tayo magpanit pata diri sa atubangan sa kamera guys. Then mukaon. Kanin saging guys. Kaya sayo na mo siya abrihon. Kanaon na magumpanit oh. Salamat sa among silingan. Among hatag o kani guys, kani mais. Di ko mukaon ani guys. Kung saan pagkaon ani guys, nga hilaw man. Kamo daw pakanon aning hilaw. Dapat nung agong pamanigod. Ang ready to eat ani manok. Pwede naman siya itsa nga ninaan hilaw. Kung saan man ako pagkaon ani, hilaw man ni be. Ang agon pa pala. Sunod ko gani ang silingan hatag no. Daghanon po. Sunod. Kanon.
mangga po dapat hatagan ganita pinanitan daan. Kaon na lang diretso.